Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso. Og first Monday karon sa November 2020. Dali ra jud kaayo ang panahon mga kapuso no. Sunod bulan December na. Og sa sunod pa gyud 2021 na. Ato sa i-greet og good morning ato mga kapuso sa Bayugan City ug San Francisco sa Agusan del Sur Province. Say may buntag. Mayong buntag Sabjil, atong paninguha nga maayo ang dagan sa bulan sa Nobyembre sa atong mga kapusong Mindanawan aron happy lang ang life. Ato sa bigreet o good morning ang atong mga kapuso dinha sa Plaridel ug Lopez Haina sa Misamis Occidental Province. Karong Monday morning mga kapuso atong makauban ang lineman nga si Leomar Hagos ug atong sayron kung unsa ang ilang ginahimong safety measures aron mahimong luwas sa disgrasya tungod sa kadelikado na sab sa ilang trabaho. Samtang say ato sab sayron ang istorya sa sakripisyong gibuhat ni Christine Dompor sa pagdonate og major organia aron malugwayan ang kinabuhi sa iyang igsuon. Ato siya makauban unya taod-taod. Samtang sa Biztalk, mga kachikan at Resi ang kapuso actress Gabby Garcia. Atong sugdan ang November Fever pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Sayaw na kauban sila Kirby Nerosa, Mark Harold Joleste ug Jacqueline Menjeta nga taga Asuncion, Davao del Norte. That's the energy karong buntaga mga kapuso. Tara na, ug makigalaw-galaw ug makisabay sa pinakabagong dance challenge. Mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang kadelikado ug kalisod sa trabaho sa usa ka lineman ug paunsa ginasiguro nga luwas sila sa aksidente. Kauban ang lineman nga si Leomar June Hagos nga taga Libertad, Misamis Oriental. Sir Leomar, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta sir? Sir, mayong buntag. Sa pagkakaroon, medyo gibati gid ko og kakulba tungod kay dili kay ni ka-encounter nga matag adlaw namo nga trabaho. Sir Leomar, sa imuhang trabaho sir, isip lineman, unsa ba ang sagad nimo ginahimo? Isip lineman sir, duha ka bahin ang trabaho isip lineman sa amo nga area. Gibahin ni siya sa O&M maintenance ug ang preventive maintenance. Ang O&M maintenance muna siya ang mo-facilitate sa mga job order to customer service standard ug mga trabaho nga gikol sa direct superior. Muna siya no ang pagadaw-adlaw, fake service trap, new connection ug uban pa. Kanang preventive maintenance sir, kana siya mo trabaho sa mga trabahoon nga dili pa mahitabo ang kumbaga ingon ta nga kanang matumba ang poste. So doon na may mga full inspection. Kung unsa to result sa mga full line inspector, i-prevent na siya aron nga wala gyud mahitabo nga distroso o makadamage pa inunta og mga property.
O sa pagkakaroon, na-assign ko sa Operation and Maintenance. Sir, unsa po ang mga trainings nga imuhang giagian usa ka nahimong usa ka lineman? 2 months nga undergo training with the support pod sa Cebu nga trainer. Dayon January 9, 2006 mao gyapon nga tuig nagsugod na din mi og trabaho. Sir, unsa pud ba kalisod, kahadlok ug kadelikado ang imong trabaho? Kung maingon ta og kalisod, makaingon ta nga as a lineman, work as a team. Ang mahitabo lang gyud sir kay naatoy mga area sa atong franchise area gyud nga di gyud ma-access og mga heavy equipment trucks. Ang kalisod man gyud ana kung dunay gyud mga panahon bitaw nga dili wala nato damha nga mga panghitabo, nagitay mga bagyo matumbahan atong linya nya layo dili ta access sa mga sakinan maong diya gid mi mibati og kalisod. Og kana pong kahadlok, siyempre mabati gid kag kahadlok kay sa imong trabaho di biya nimo makita ang imong kumbaga kontra kay kurente biya na sir. Munang sa tabang sa among mga senior lineman, sa tabang sa mga training and seminar nga gipasaugda sa mabati na mo nga mahimong ang among trabaho masimple ra og dunay work as a team. Nabay mga higayon sir nga dili gayud malikayan nga makuryentehan pud ka? Agi higayon nga mabati gid ka nga kanang makurentihan pero dili gid ingon nga totally gid nga patal nga kurente. Tungod kay sa among training under ka mo trabaho og mga ana live napamang kay himuon nga pagsusi kung asa ka banda mo saka anang eryaha. Og naapoy mga supervisor o kauban sa trabaho nga mo guide pod sa imuha. Dayon di gina malikayan sir nga ulan, init, labi na gid sa ulan, basa na ka, basa imong gloves. Nagi punto nga tungod sa gusto nato nga mapasiga dito ang atong mga membro konsumente, naagi panahon nga makurentihan gid ka pero dili na siya patal sira tungod lang na sa ground tungod kay maingon ta nga basa ang atong mga gamit. Unsa ba ang mga safety ug precautionary measures nga imong ginahimo sir before mag-engage sa mga kable o linya sa kuryente aron mahimong luwas ka? Sir mi mo gawa sa among field mo trabaho mi. Doon nami gipahigayon nga mga toolbox meeting o tailgate meeting. So ang among leadman mag-meeting unsa asa ka nga area i-assign, unsa inyong trabahoon o unsa pud tong i-urgent o unsa tong mga angay nga buhaton. Dahil pag-abot sa area sir, nanapon mi na-assign nga mga team leaders. So sa akong kabahin, na-assign ko nga team leaders, akong kauban mo execute sa trabaho. So amo unang hisgutan sa ubos kung unsaon nato ni pagtrabaho nga walay makakulian nga mahitabo. So mahimong magsabot-sabot mi nga ingani ang atong buhaton aron nga hapsay walay mahitabo nga dili angay nga mahitabo labi na gid kanang may labot sa pagkakuryente. Sir, unsa po nimong ginaingon sa imong pamilya labi pa nga adlaw-adlaw ka mo duty ug adlaw-adlaw na mabutang sa delikado ang imong kinabuhi? Habit na ginako sir nga every morning magampo mga liya, mga ayo og mga pagiya sa Dios nga mahimong safety mi mga biyahe paingon sa among trabahoan. Ingon man sa among pagpanarbaho sa matag adlaw. Og amo pong pamilya among gigiyahan o ipasabot nga ayaw lang mo kabalaka sa among trabaho tungod kay naami mga kauban nga magatabang kanamo, magatanaw. Daghang salamat Sir Leomar sa imuhang oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug keep safe permi sir. Daghan pong salamat sir sa pag-invite nako. Pribilehiyo ni nga sa amo pud nga kahimtang isip mga lineman mahatagan po namo dayag ang unsa gid kalisod ang among trabaho. Daghang salamat sir. Chillax lang mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi!
Daghang salamat, Argel. Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Biz Talk once again atong makauban karong buntaga ang global endorser and kapuso actress Gabby Garcia. Maayong buntag, Gabby, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Your fans from Mindanao are very excited to have you here once again. Maayong buntag, kumusta ka na? Hello, maayong buntag sa iyo at sa ating mga kapuso. Hello, I'm so glad to be back. Thank you also for having me again. I'm doing good naman. Nasasanay na sa work from home so far. We've been all adjusting sa situation natin. But so far, so good. Yun nga, alam mo ba from I think sa yung mga post in your social media accounts, a lot of your fans and netizens are raving about your house tour, your plantita journey, and even your dried flower arrangements. Isa-isahin natin yan ako, Gab. How do you feel na a lot of your supporters naman really loved your house? It's actually overwhelming. The reception is very overwhelming. That's why I did the house because a lot of us are stuck at home, di ba? A lot of us are spending so much time here at home. So, mas gusto mong ayusin yung bahay, no? You wanna, kasi since you've been staying here a lot of hours na throughout the day, you wanna make it look nice and presentable since, yun nga, lagi tayo nasa bahay. So, I decided to do the house tour para naman, you know, I can give out some tips or I could also share what I do inside my house. And also about naman dun sa plant ko, it was a way for me to relax and also it was a kind of a, like therapeutic for me. Kasi 'di ba a lot is happening. So ang hirap to keep up minsan sa nangyayari sa atin. That's why being a plantita and arranging dried flower arrangements helped me talaga. Paano ka nahilig sa mga plants? Were you inspired by somebody? Well, I think it's a trend din kasi now. Like, everybody has their own indoor plant, has their own plant baby. So, Correct. nakita ko na parang it's so visible on Instagram and a lot of my friends are doing it as well. So, wala lang, naintriga lang ako and then I tried it and I enjoyed it. Right. In your house tour naman, I'm sure meron ka namang favorite spot or corner sa bahay where you can just be yourself, no? Ano kaya yung parang private retreat mo dyan? Anong portion dyan sa bahay mo ang pinaka gustong-gusto mo? Well, yung pinaka-private is of course my room. But next to it is my walk-in closet / like lounge area. Kasi yun yung area ko talaga in the house na whatever I do, doon lang ako, ganun. So, sometimes kasi you wanna be by yourself lang, di ba? You wanna mas peaceful pag ganun. So, doon ako tumatambay sa walk-in ko or sa room. At eto, ano ang message of hope mo naman na Gab sa lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao? Yes, mga kapuso, let's stay hopeful. And while staying hopeful and while praying for each other, don't forget to act also. Let's try to help each other. Let's try to uplift each other. If you're capable of helping in any way, let's all help each other. Thank you very much, Gab. Maraming salamat sa oras mo ngayong umaga. Salamat po. Thank you po. And that was Kapusong Gabby Garcia. Siya lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong sayron ang istorya sa usa ka Mindanawan nga napailawom og organ donation aron malugwayan ang kinabuhi sa iyang kabanay. Atong makauban karong buntaga ang Provincial Tourism Officer sa Davao de Oro, si Christine Dompor. Ma'am Christine, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Good morning, dirigikan sa Davao de Oro, and we are just like we are keeping ourselves safe niini ato ang panahon sa pandemya. So stay up home, ang ato ang beauty, work from home ko karon, and I'm glad to be part of this show. Kang salamat. Magari angay buhaton, ma'am. Stay safe ug stay at home lang gid ta. Correct. Ma'am Christine, unang-una, take us back sa panghitabo sa imong kinabuhi kung anong gikinahanglan ni mga mahimong organ donor. Actually, wala man gyud mag-imagine nga mag-donate ka major organ, but because of the panginahanglanon, then probably naa kay oportunidad nga mag-offer, no? When my brother, eldest, we are a sibling of 4, and ako ang youngest,
siya ang among eldest. My brother did ask me na ubanan siya magpa-check up August nung 2014. Little did I know na ang iya ding kreya that time while driving sa car is already 1,800. You just imagine the creatinine that very na siya sa delusional stage, but nakaya pag yun niya nga nag-drive pag yun siya all the way to Davao City, and na-shock na lang ko nga na diretso naming emergency, and right there nag 24 hours dialysis me, and agi pag yun siya heart attack, and then nag-bypass operation nga time during our stay sa hospital. Ma'am Christine, sa inyong pamilya, nganong ikaw ang nahimong organ donor? Ang nahitabo nga nung nag-donate ko, because during the process nga mag-bypass operation, ning balibad na siya sa doktor, naingon siya na, well, dili na ko magpa-bypass because daot man gyapon akong kidney, and it will still, maski na mugasot tag dako kayo sa akong heart operation, iguon man gyud gyapon niya because daot na akong kidney. And then I told him, right there and then, maski wala ko nag-imagine na, pasyente man ka, wala naman kay right nga mobalibad. I will volunteer myself to donate the kidney. Basta magpa-bypass operation lang ka. At that time, ma'am, no, kay lagi kalit-kalit ang mga panghitabo, wala ba ka nag-alangan yun o gibating ka bala ka nga i-donate mo yung muhang isa ka kidney? That time, I just have to save him. No, katong ako ang pagdesisyon nga mo-volunteer nga mag-donate sa ako ang kidney is pura gani siya para musugot na lang siya nga magpa-bypass operation. But true enough, successful ang bypass operation after 6 months. Niingon na ang doktor nga iguon man gyapon ang iyahang operation sa iyang heart, magsugod na gyud tag process sa atuang transplant. O wala ko naka-imagine nga ingana day kadako ang sacrifice nga akong himuon, because at when you do the transplant nga operation, taas kayo ang agian nga mga proseso, no? Og dito na ko nabati og mga gitawag nga kanang nagka-mental depression ko. Kay wala man ako na feel nga ingana day ang daganan sa process sa imuhang transplant, no. Sink it ang practicality sa akong life. And even my nephro told me na, okay, doc, makuhaan ba ako ang lifespan if I'm going to donate? And then she told me na, makuhaan gyud. And you will not be the same anymore. Ano yun ang pagka-storya, bro? Ha? Ingani day ni siya? And I'm a very active person. I'm single, no? And gusto po ka magkapamilya, gusto po ka manay lugway imuhang kinabuhi. And then when I really kanang immersed na sa reality sa akong pagabuhaton, rag ni action na kong kabalaka. I just asked for the Lord's guidance. Tingin ko nga, ma-feel na yun na ako ang ginakanta na ko nga ang mamatay ng dahil sa iyo, because it's a major operation. No? Sige, tagkanta yung ana. But right there and then, na fully immersed ko sa meaning of that song, no? Ma'am Christine, after ma-explicar sa imo sa doktor ang prosesong imuhang pagagian ug sa imo nasulti gibati pug ka og kabalaka, pero unsa ang nag-push sa imuha nga ipadayon ang maong proseso? I am a realist, no? Mamatay mong gyutang tanan. We will all die in the end. So, ang question nimo is, how did you do with your life? Kung pangutanon ko ana ni San Pedro iniksakan ako langit, iyon sa nimo imong kinabuhi. So, ako, I can proudly say na I've done my share. No? So, I've helped a person live. Ma'am, with that sacrifice, no, karon, kamusta ang kahimtang sa imuhang igsuon ug ikaw pud mismo isip donor, kamusta, ma'am? I was told by the doctor before, for most of the organ donors, ang usually daw nga mahitabo sa amoa is maluya na mi, kulangan na mig energy, nya usahay magsige na mig katulog. Miraculously, dili ing ana akong na-feel after the operation, because nag-triple ang ako ang energy. O giingnan ako sa akong mga kauban nga ako na ang babaeng walang pahinga. I can even do mountain climbing 3 times like before. Right now, unsa na akong brother, nag-transfer siya og trabaho na siya gihapon diri sa
rural health office pero nana siya sa Compostela na base. And nakita ni sa iyang mga katrabahuan nga na hyper ang kong brother. Di na mo undang og pang check up. Average niya nga ma-check up sa kong brother is naa sa mga around 70 to 80 patients in a day, no? Even mag-range of even up to 150 sa iyang gusto nga kaikag nga mo serve gyud, no, because of the second life nga iyang nadawat. Daghang kay salamat Ma'am Christine sa pag-share sa mong istorya din sa At Home with GMA Regional TV nga kakuhaan gayod og inspirasyon og mga learnings. Salamat kay Ma'am ug amping pirmi. Alright, thank you sa tanan. God bless everyone. Keep safe. Say sakripisyo man nga gidunar ni Christine Dompor ang iyang usa ka kidney apan pamaagi kini aron matabangan niya ang iyang igsuon nga malugwayan ang kinabuhi. Samtang Jill, risky man ang trabahong gisudlan ni Leomar Hagos, isip lineman sa usa ka electric company. Busa, ginasunod gayod niya ang mga natun-an sa ilang trainings og safety protocols aron mahimong luwas sa disgrasya. Samtang say sa pag-spend di kapusong Gabby Garcia ug taas ka panahon sa ilang balay, nahimo na sab siyang plantita nga therapeutic ang epekto alang kaniya. Unta na inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Mitch Albom nga sometimes when you sacrifice something precious, you're not really losing it. You're just passing it on to someone else. Sakto sa tong episode karong adlaw. Mag-uban-uban na sabta ugma pohon mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.